Hop! Yeah. Yun! Nagdagdag naman kita sin bubo trap. Yan, ang gamit adi di mga pade sa inariyata na bubo trap. 14 dupa na lubid. Numero 6. Yato na inariyata. Napagubat tunga sa ako na kamote. Aw. Tunga sa ako na kamote, tunga sa ako na baybay. Tunga sa ako ito mga pade na baybay na pagubata para diri awad ang bubo trap ta. Pag unat na ang lubid, mga pare, pag nakaunat na, ariya. Yan, babalikan ta na lang ito, pakalipas in 2 kadlaw or 3 kadlaw. Niyan mga pare, may sirawon kita 24 piraso na bubutrap. Urupod kita para riparoon ta, kung dagan ang dakop, kung dagan ang sulod. Yan, sira dagan para matagan ta naman dito ang mga padihuntan ng mga madihon na naghulat. Yun, tinamaan na mga pade. Yan, good morning mga pade, good morning mga made. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita. Siyempre, panibagong hanap buhay, panibagong hanap simpang suda, pang bugas. Na panghatag ta dito sa mga padihunta na nagurulat. Yan, siyempre mga pade, ito na inariyata kangina na bubutrap. Pangkuhan niya to, pang benching ko. Yan ang sirawon ta, 24 piraso na bubutrap. Yan, urupod kita mga pade para riparuhon. Bundagan ang sulod. Pumiro na batak ini mga pade. Mga pade, mga madi, bansi lamang kung magpa-share man kamo sa YouTube ha. Pa-kuan man sa YouTube channel ko, Paddy Pards TV manggihapon. Yan, pa-follow man dito diretso. Salamat. Paragrapas. Agawak. Yon mga pade, ang sulod na sulay bagyo sa pumirot na batak mga padeho. Ini mga padeho sa ragday na klase, itapok tayo ni. Walo yato na bilog, inang kuha ang tahon, darag ko. Saro. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Panggo mga pare, may mga kasago. Oh mga pare, kalintugas, bungkang, maong gawin sinidi sa bulan Sorsogon. Yan, saro. 2, 3. Ang pang-upat mga pareho, solid ho. Tuha mga pareho. Oh. Mudang karong ho ang likod. Solid kadako mga pare. Jadi pa mga paborito sa mga parehong tao. Pakul. Jadi pa ang mga paborito hunon sa mga parehong ta. Oh mga pade, oh pakol. Ang mga paborito hunon sumsumanan. Ngati pa. Agawak pa. Yun. Nasiraw ta ng mga padean 24 piraso na bubutrap. Sa sunod ang sirawon ta 25 na kay nagariya kita si Saro. Yan, yaden dakop ta mga padeo. Oh. Oh. Oh, yani pa. Mga panghatag ko sa padihunta. Oh, yani pa. Yun, mauli na kita mga pade. Oh, mga pade. Oh, sarsa. Oh, mga baka. Oh, abot. Yun. Oh. Ayun. Ibuhong ko naman ka pag-ihanan. Oh, banda bulan na da, banda bulan niyo. Iya bay dito. Iya bay taga Padergi. Mga bata ako. Oh, saan niyo? Sabit. Karagaat naman. Wag, mau na. Barahin. Barahin.